Nagrasyon og tubig ang Bureau of Fire Protection o City Disaster Office sa pipila ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay dunod sa pagnihid sa supply sa tubig. Si Chona kariyon sa report. Bisan ng Talisay City Hall, apektado sa kakuwangan sa supply sa tubig. Way agas ang mga gripo sa mga comfort room sa City Hall. Gisuplayan na lang sa taga Bureau of Fire and Protection ng City Hall aron magamit sa pag-flush o pagpanghugas. Tungod niini, mangayo og katinawan si Mayor Samsam Gulyas sa Metropolitan Cebu Water District. Nakadawat nagdaghang reklamo ang mayor sa kahinay na sa agas o wagyoy agas sa tubig sa mga kabaranggayan. Bisan kun anaa sa ilang dakbayan ang Haklupan Dam nga magikuhaan nila sa supply sa tubig. We want to see unsay short-term and long-term solutions nila para ma-address ang water problem here in the city na kami gani ang one of the main suppliers of water nila, then kami mo nagka-problema. Usa sa apektado ang barangay Manipis nga girasyonan og tubig. Girasyonan na usab og tubig sa taga Bureau of Fire ang Talisay City Jail. Gikan sa September 27 hantod karon ma'am, mga kaupat na sila ka-request ma'am kay ang ilang bomba di ka sugakod sa kuan og dili nila pagnon magdaos ang bomba maepektuhan ang tibok jail ani ang female ug ang male nga inmates. Giangko ng daan sa MCWD nga nagnihit na gyud ang supply sa tubig karong panahona nga gikan sa Buhisan ug Haklupan Dam. Tungod niini, gipahigayon sa MCWD ang rotational water service interruption. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.